Hello guys, good morning. Welcome to my vlog guys. Parang dali ta mo abot guys. Dito sa may luyo nga bahin. Anita agi guys. Anita agi ning higpit nga dalan. Arang lisura guys kung di jud ka ani abtik mahok jud ka tus ubos oh. Pamantay laeng paagi ani guys para madali ta. Hindi natatabok suba guys. Wa pa sila. Atong hulaton sila guys. Pila ka adlaw na to gikan ng habagat. Tulo, upat. Wa kapanagat guys karon ilang gi adto sa laod ag ilahang bahaw lagi. Mamasin ta guys ug naay wikoan, naay isda. Uy, kugihana jud sa ero nila ngoy. Oh, lupig man gajud ko ba? Kaya baba ako nilibot ko pa dos merkado. Ag ero oh. Tiger mo tini? Hello, tiger. Uy, kugihana nila ngoy. Wow, gayud kaibog sa ero. Kagwapo nila ngoy. Hi. Si Alvin na guys. Ala, parurot na. Panagko tingali na. Panagko. Usog si Alex na. Wait, kahoy are? Wait. Wa? Murag na ano naman ti kahoy? Nawa na po dan. Lamit og manabaw na ning suba oy. Musak ngiad magudani? Ha? Dalagi, bahaw anggan. Diyan mo igoray suwa. Bahaw ilang kuan upat adlaw na ko ng bahaw ha.
man pagtangtangon kay di kantidad man. Gipaundaan ba patadlaw na. Oh. Na dili maibawan kay sa una mam itaktak. Kaluyan mong pon. Ito na lang. Hmm. Alam ko na Isa man ko. Alex. si Alan, si Gandan man ang Wa mo law si Alan. PL. Wa mo law si Alan to yang sakayan to ah. Ito na pag-asa. Ha? Ito na pag-asa. May naman lagi bawion ni Bert. Junior wa man ako. Wa. Mana man? Ha? Balay? Wa ba ni taon to? Ay, baby mo sakay ko. Uli ta guys kay magdigamo na kunog. Nilabay raman. Kabaligya di ay. Kaya kugwa makabaligya. Kaya nilabay man. Si Alvin, wa kabaligya og si Alex. Si Mayo hinon kay si Berton kabaligya, guys. Mana man? Nako na tinat-an na to inaapyat iko. Unya. Napadedaan nga pambot yaw tinakan dito. Lamat lon ba? Nangutana si Kuandoy ag pilay libur og anang pinakanan Kinsa? si Junior. Junior. Kato ba? Kato bang ha? Kato bang pilay gikan? Sagre sagot. 15 mong ag libur? Dia Ha? naka kilo
Habert? Ah, Kakilo ka ba? unsa? Diha ba imong isda? Managat bagut-bagut isda. Na gina isda na. Nag kuan lagi si Ipin og kuy ginawa mo day isda. May naman tos birtog na ah. Ni uli manggugko kay gipatuwa kog Alex. Mo na gyud kay managat. Oh, motor ba? Hmm. Eh. Bor. Uy, bugata man na. Murag, ari tingali ka Bert, dapat ari Bert. Kay si mura mag di wa ka. Alalay are pikas. Ayay. Ayaw go pangusgay ka na ibalon-balon ra ba? Ayay. Mutuwad. Mo anda na pa tungipon ani ron. Ano ko pala ba igarsa? Ana ba ana? Ana sa? Ana sa? Wari bugat na kainin sa kayana Bert. Sus na bagis kayan ibugat. Apa malagi imong isda? Ay gipinlan ka na ako. Reklamo bang kagway Pila kilo di mong nabaligya? 22. Ah. Sige, na minus-minusan 21 media. 22 kilo? 21 media. Ay, taros Ge Bert. ge arsa gamay. Sa gamay. Ayay. Nakaabot dyan. Hi. Awa na po kay dagat ron. Di man natin mong kuan na to. Ang kang Alex, di pa kan? Dili to. Ano na koy? Ito tra. Sawa madugay guys ni Hunas. Ni Hunas na pud ang dagat guys o atong makita. Linaw ang dagat guys bisan og padung Hunas. Atong makita guys. O pasensya na mo guys, ug maura pilingaw na to karong adlaw og ako mayon guys. Bye-bye.